DYRB 540. Ang radyo ng Pilipino. Kini ang tingog sa kamatuoran. Kaya pagkahibalo sa kamatuoran, maghahatag kanimo og kagawasan. Be it unto me according to your word. Naantos ka ba sa grabing sakit? According to your Nabilanggo ka ba sa drugas o mga bisyo? I can stand Gusto ka bang maluwas ang iyong kalag sa nagdilaab na kalayo sa impyerno? on my heart. Si Kristo Jesus, anda mo pahigawas kanimo. Uban sa imong hugot nga pagsalig. Kanunaya sa pagpaminaw, kining tulumanon. Jesus Christ, Salvation Healing Ministry. Praise God! Sa ngalan sa atong Ginoong Kristo, mayong buntag Sugbo, mayong buntag Luzon, Visayas ug Mindanao, mayong buntag usab sa atong mga kaigsuonan, higala, mga minahal namong katawhan sa Dios, mga suki namong tigpaminawan, bisan asa kamo karong dapita, ang atong Ginoong Kristo magapanalangin kanimo. Iksuon ni Gala ani ano sab kita nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kay dinining maong kamatuoran atong hikaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato kabayran og salapi. Kaluwasan nga gadala ka nato ngadto sa gingarian sa langit. Mga kaigsuonan, sa ngalan sa atong buhi gamhanan nga Dios nga mga atong Ginoong Kristo, kini ang inyong ubos nga alagad Roger Canapi, uban sa akong kapikas Biti Canapi, magakauban usab kaninyo sulod sa usa ka takna. Gikan sa atong naimutangan sa Houston, Texas adlaw nga Sabado alas 7 sa gabi ug adlaw nga Domingo alas 8 sa buntag dinha sa Pilipinas. Kumusta ug maayong buntag kaninyong tanan. Mga kaigsuonan, sa dili pa kitang padayon ining atong tulumanon, makampo na kita. Amahan na mo nga nakasala. Nagkampo kami alang niining imong mga katawhan sa naglain-lain nga dapit sa tibuok kalibutan, diin makaabot ang among tingog sa pagtuo. May usa o duha kanamo mangayo bisan unsang butanga sa imong ngalan, imo kining ihatag kanamo. Ug kung may duha o tulo kanamo baga katigom sa imong ngalan Ginoo, aniya kauban kanamo sumala sa imong mga pulong sa Biblia sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 19 ug 20. Ug niini among gipangayo kanimo amahan ang dugang kaalam kay balo panabot may tungod sa imong mga pulong ug alang niadtong wala pa magpakadungog imo untang ablihan ang espirituhanong dulunggan ug nga makadungog sa mayong balita uban ang ilang espirituhanong panabot ug nga amo pang masabot pa og dugang kining dugay ng tinaguan nga kamatuoran. Ang kaluwasan nga imong gihatag ingon nga gasa sa tibuok kalibutan ug nga masayod pagayod kami sa kadako sa imong gahom nga aniya kanamong nagtuo kanimo busa amahan magauban ka kanamo samtang magapadayon kami sa maong buluhaton dihugi kaming tanan labi na sa kung kapikas nga magadala sa imong nga pulong ug ang gahom sa imong espiritu magapamuhat sa among taliwala ug magpadayag sa imong gamhanang mga buhat amahan sa ngalan ni Jesus ug ang tanan dungog himaya pasalamat magdayeg gahom kanimo lamang Dios Amahan Anak ug Espiritu Santo. Amen ug amen ug amen. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Usbon ko mayong buntag, adlaw nga Domingo, ang mga pag-ampo, mga pangmusta, ug mga panginaot nga naa kamo sa mayong kaimtan, ug ang kalinaw sa Dios maanaa kaninyo. Ug alang sa atong mga kaigsuonan sa Christian Full Gospel Center, pinangunahan sa atong butang pastor, Reverend Dr. William Labariti, ang Dios magapauswag kaninyo ug sa tibuok sa kapamilya sa DYRP. Uban sa tanan nga namati kanato karon. Mga kaigsuonan, akong ihatag ang panahon kadto sa akong kapikas Biti Canapi. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Salamat, Hallelujah. partner. Hallelujah. Praise the Lord. Dalaygon ng Diyos sa walay katapusan. Salamat sa Ginoo. Hallelujah. Praise the Lord. Umay buntag, mabungaong adlaw nga Domingo sa tibuok kalibutan. Hallelujah.
ug bisan asa kamong dapita karon ipahimutang sa Dios ang atong mga pagbati, ang atong mga pag-ampo sa kanunay, nga naa kamo sa maayong kahimtang, himsog ang atong mga panglawas ug himsog usab ang atong mga espiritu. Amen. Alang sa tanan atong mga kaigsuonan, sa atong mga minahal nga mga tigpaminawan, kanimo nga bago pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia, sa atong mga kasilinganan, atong mga kaparintihan, mga kanakan, kaumagaran, kapuhan, nga tanan, ug sa tanan nga naa kanato. Amen. Maayong gabi dinhi sa atong nahimutangan sa tibuok Amerika. Yes, Lord. Og sa tibuok isya maayong buntag na usab. Hallelujah. Amen. Samtang ang atong mga kaigsuonan nga tanan nga asa man mong dapita karong gipahimutang sa Dios uban sa atong mga kaigalaan, atong mga kasilinganan, kaparintihan. Ang ato gayong pangindahay sa tanang panahon nga kitang tanan hatagan pa sa Dios sa inunta moswagon nga pagkinabuhi. Amen. Praise the Lord. Maayong gabi, usbon ko may gabi sa atong naimutangan sa tibok Amerika o asa mong dapita o sa tibok Asia, sa Japan, Singapore, Taiwan, China, Cambodia, Thailand, Korea, labi na sa atong nasundong Pilipinhon, ang Luzon, Visayas ug Mindanao. Amen. Maayong buntag, hallelujah, ug maayong inunta kabuntagon karon sa oras aron sa Europa. Atong kabuntagon na sad karon sa Europa. Sa tibuok Europa, labi na sa Middle East, sa Israel nga mao ang pinili nga nasod sa Dios. Amen. Tanan natong mga kaigsuonan ng atong mga OFWs, residents o mga immigrants. Mabungahong adlaw nga Domingo sa tanan. Amen. Yes, Lord Jesus. Dalaygo ng Dios walay katapusan nga diyan anian na usab kita nining atong laing adlaw sa Domingo nga diin kita magsaw na usab nining pagkaon nga dili madunuton. Amen. Yes, Lord. Pagkaon kini nga makaayo sa atong lawas kalag espiritu ug sa tanang aspeto sa atong kinabuhi kun ato kining ikinabuhi. Amen. Usa ang atong mga Biblia andam na ba ang atong mga ballpen, journal, notebook, papel kay sa panahon nga di kita makaabli dayon sa atong mga Biblia, pwede ra na ninyong isulat ug sa panahon sa inyong pagpamalandong inyo kanang matun-an pa pagbalik. Amen. Yes, Lord Jesus. Uban sa inyong pagsinati sa pulong sa Dios nga diin kung ninyo kanang hatagan og pagtagad mao kini ang sulat sa Dios nga nakigsulti kanatong tanan. Amen. Amen. Niing adlaw sa di pa kita mo ato sa unahan ang ako mapaghangyo kaninyo palihog kog share sa nining atong tulumanon. Sa atong Facebook Live ay mo kalimot kay inyo kining parte. Di ra ni amo kundi kanatong tanan nga nagsunod kang Kristo. Kinahanglan buhaton ta kini kay siya man ang nagingon sa iyang mapulong nga akong nagpili kaninyo. Dili ka mong nagpili kanako aron manlakaw kamo ug mamunga ug bunga nga mulungtad. Amen. Yes, Lord Jesus. Usa matud pa niya, makapangayo kita sa bisan unsang utanga sa iyang ngalan. Sa ato kining buhaton, kay way usa ka natong wala nagkinahanglan sa Ginoo. Amen. Sa tanang oras, nagkinahanglan kita sa Dios. Matag minuto, segundo sa atong kinabuhi. Kay kung wala siya sa atong kinabuhi, wala usab kita. Amen. Busa nining adlaw nga atong pag-ila nga sa ang Dios nga labing gamhanan nga makagagahom sa nga tanan. Maghatag na usab kanato og gahom aron diya sa atong tagsa-tagsa kanay motangan makapadayon kita sa pagkat-on sa iyang mabulawanong mga pulong. Amen. Praise God. Usa mag-ampo kita dadon nato sa pag-ampo ang mga pulong atong pag-aambitan.
Amahan nga naka sa langit sa ngalan sa imong bugtong anak nga mong Ginoong Hesus. Nagapasalamat kami o Dios sa panahon nga imong giandam na usab kanamo aron kami Ginoo magkat-on sa imong mga pulong. Yes, Lord Jesus. Dihugi kaming tanan ilabi na sa imong ubos nga alagad mga dumala sa imong mga pulong. Yes, Lord. Ug ang gahom sa imong espiritu magpadayag kanamo sa imong gamhanang mga buhat. Amen. Tabuni kaming tanan sa imong hamili nga dugo, silyohi ang tanang dapit din anang imong mga kaanakan, Yes, ang imong mga katawhan, ang imong mga pinili o dinihugan, imong mga balaang kaparian, Amen. imong Yes, Lord. arianong mga kaparian, nga di kami makita sa dautan. Yes, Lord Jesus. Unini o Dios, amo o Ginoo makatunan ang imong mga pulong uban sa kaalam kay balog panabot imong ibubo sa matag usa ka namo. Ngamo pag Ginoo masabtan og dugang kini ug among magamit sa among pangadlaw-adlaw nga kinabuhi. Amen. O nga ikaw ang may padayag ug dili kami, ikaw may taas ug kami may paubos sa ngalan ni Hesus nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. Amen. Ug amen. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Praise God, no? So ang atong tema nining adlaw to kaning gipanguluhan o experiencing God. Pag-ila sa Ginoo o pagpakig-ambit sa Ginoo. Mahimong sa imong nahimutangan karon nining orasa. Mangutana ako kaninyo, kanus aman ang katapusang panahon nga diin sa imong kinabuhi nga epektuhan ka diha sa ingnon ta physically uban sa kamatuoran nga ang Dios nga gamhanan nakigsulti kanimo. Amen. Muna akong pangutana. Og manghinaot ako nga kining maong pangutana, inyo kining matubag sa inyong tagsa-tagsa kakaugalingon. Amen. Kay, kung atong sination lamang ang Dios, no? Emphasize gyud sa Biblia ang Dios bisan asa na Asya, no? Ang Dios bisan asa na Asya. He is everywhere, no? So, kung bisag asa na Asya, sa ato pa, ang iyang presensya nagamanifesto o ang iyang gahom o ang iyang himaya ato gayud nga inon ta mabati, no? Ato kining mabati. Pinaagi sa panahon nga kita naghisgot sa iyang ngalan, ubin sa imong pag-inusara nga nakigsulti ka kaniya pinaagi sa imong mga pag-ampo. Amen. Ubin sa panahon nga ikaw nagbasa sa iyang mga pulong. Kining mga butanga seryoso kini nga ato gayong paghuptan. Nganuman, tud ato makita sa kinabuhi ni Juan, sa diyang nakigsulti kaniya ang Dios, nawad-an siya sa iyang kusog. Amen. Dili ba? Ato na mabasa sa gipadayag, Kapitulo 1, versikulo 7. Mabasa kita. Itong abliho ng ato mga Biblia, mga kaanakan sa Dios. Hallelujah. Diya sa gipadayag o Revelation chapter 1 verse 17. Atong tanaw nun sa gingon sa atong mga Biblia. Ang Biblia nagapamatuo diri sa mala sa Revelation gipadayag kapitulo 1 bersikulo 17. When I saw him, I fell down at his feet like a dead man. He placed his right hand on me and said, "Don't be afraid. I am the first and the last." Ato pa sa diya nga, nakighimamat o nahimamat ni Juan ang Ginoo. Naingon siya sa versikulo 17, sa pagkakita ko kaniya, si Jesus kini, si Juan kini nagistorya.
natumba ako sa iyang tilan, daw patay. Unya gitapion niya kanako ang tonyang kamot ug miingon siya, ayaw kahadlok, ako ang sinugdanan ug ang katapusan. Amen. Praise God. So atong makita sa kinabuhi ni Juan, ha? Nga sa diyang nakigsulti kaniya ang Dios, nawad-an siya sa umoy, nawad-an siya sa kusog, no? Sa ato pa, ngano nga nawad-an man siya sa kusog, tungod kay walay makaharong kaniya. Amen. Amen. Praise God. Walay makaharong kaniya. Sama sad si Apostol Pablo. Kung atong hunahon-naon, si Apostol Pablo sab nahagba pod sa yuta sa diyang gimamat siya sa Ginoo. Sa diyang paingon siya sa Damascus, atong mabasa kana sa libro sa mga buhat. No, sa mga buhat, kapitulo 9. Kung tan-awon, basahon ta kana. Salamat sa Ginoo. Atong ablihon ang atong mga libro sa mga buhat, kapitulo 9. So, versikulo 4. Unsay nahitabo kang Apostol Pablo. Sa dihang iyang nahimamat si Jesus, matod pa diya sa atong Biblia, he fell to the ground and heard a voice saying to him, Saul, Saul, why do you persecute me? Natumba siya og nadungog niya ang tingog nag-ingon, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo man ako. Sa ato pa makita nato unsa gayud kagamahanan ang Ginoo nga ni atong mga tungura sa diyang nahimamat niya ang iyang mga ang iyang mga tinun-an, walay nakaharong sa iyang presensya. Apan ang Ginoo diin siya ang nakikit, siya nga nahimamat nila, no? Nagbilin gayud siya og istorya ngadto kanila. Nagbilin siya og ingno tanamulong siya ngadto ni Pablo og sa unang nahimamat niya si Juan. Nagsulti siya ang sinugdanan og ang katapusan. Og si ngadto ni Apostol Pablo, ipangutanan niya nganong gilutos man niya siya. So, ato sa makita sa kinabuhi ni Pedro, sa diyang nakita niya si Jesus, niluhod siyang dali-dali og nag-ingon, depart from me, for I am a sinful man, O Lord. No. Isa ka wasad siya kaharong tungod kay nag-ingon siya, palayo na ako, kay makasasala ko nako, Ginoo. Ato nang mabasa sa Lucas, kapitulo 5, versikulo 8. Abli ninyo ang inyong mga Biblia, di ta magtinapulan. Ug amoy mga Biblia, sulati ko ninyo, kay magpadala kita og Biblia. O nga walay mga kabilinggan, kay buot sad kita nga makapanghatag og Biblia. Ay mao kanay gusto sa Ginoo. Sumatod pa niya sa pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo miluhod siya sa tubangan ni Jesus sumingon, palayo ka nako Ginoo, kay makasasala ako. Og sa ikaupat nga karakter nga atong pagahisgutan nga diin nakikita si Jesus kang Moises. May numdum kita si Moises sa diyang nakikita siya kang Moises o si Moises na ibalag niya ang Ginoo, mikurog sad siya sa diyang nakigsulti kaniya ang Ginoo. Amen. No? Ato pa, tungod sa pagkagamhanan sa Dios, wala gyud makaharong kaniya bisag kinsa pa silang inon ta dinihugan sa Dios, no? Ay kon boto naon-naon sa atong pagkakita
dili kay kita makaharong sa Dios. Wala niingon si Jesus ngingon ang Ginoo ngadto ni Moises. Ato na mabasa sa mga Buhat kapitulo 7. Hallelujah. Versikulo 32 atong ablihon ng atong mga Biblia. Salamat sa Ginoo. Ato ning basahon, praise God. Hallelujah. Matod pa diya sa atong Biblia, I am the God of your ancestors, the God of Abraham, Isaac, and Jacob. Moses trembled with fear, and dared not look. Wala siya makaharong sa Dios. Nalisang siya. Tod pa niya, ako ang Dios sa imong katigulangan, ang Dios ni Abraham, na Isaac ug ni Jacob. Kuro gayud sa kalisang si Moises matod pa sa Biblia. Ug wala siya mangahas pagtan-aw. So, kamahanan gayud ang Ginoo agi makaharong kaniya. Amen. Amen. Busa sa imong kinabuhi, nawala ba sa imong panumduman nga labing gamanan nga Dios makigistorya o mahimong gipili kaniya nga iyang pakigsultihan? Pangutana kini nga ikaw rasay makatubag niini. Amen. Nawala ba husbon ko, nawala ba sa imong panumduman nga labing lahalangdon nga Dios makigistorya o mahimong gipili kaniya nga iyang pakigsultihan? Nakabuot ba nimo ang pulong sa Dios o sa pagbasa sa balaang kasulatan uban sa imong balaang paghandom? O diha ba sa pagpaminaw sa iyang basahon o sa iyang pagtulunan, naghatag ba og kausaban kini sa imong kinabuhi? Sama sa mga tao nga atong ginganlan sa unahan, nga diin iyang gihimamat ang iyang mga tinun-an. Ngayon kita si Moises, usa siya kasinugo sa Dios alang sa iyang katawhan aron sa pagluwas kanila gikan sa kaulipnan sa Ehipto. Amen. Yes, Lord. No? Siya may gipadala sa Dios ingon nga pangulo ug manluluwas. Binuligan sa anghel nga iyang nakita dito sa nagdilaab nga sampinit. Mao kini si Moises. Ug siya ang nangulo sa katawhan sa ilang paggawas gikan sa Ehipto ug nagbuhat siya mga milagro ug mga katingalahan didto sa Ehipto, sa dagat nga pula ug sa kamingawan sulod sa 40 ka tuig. Amen. So, kini si Moises nga naibalag niya ang Dios, wala siya magdahom niadtong tungura nga pilion siya sa Dios aron siya mahimong inunta manluluwas sa iyang mga katawhan nga mga pinili. Wa siya nagdahom nga niadtong tungura nakabaton siya sa maong tahas nga wala niya damha. Kay niadtong pagkaimamat niya sa Dios, plano kadto niya aron nga nining panahona atong mahinukluban. Kung unsa ka mahinungdanon nga makaila kita sa Ginoo. Amen. O unsa ka mahinungdanon nga masinati nato ang Ginoo. O unsa ka mahinungdanon nga makigambit kita sa Ginoo. Sama sa iyang mga tinun-an nga nakigambit kaniya. Ug diha atong makita sa ilang pagpakigambit, nakita na uban sa plano sa Dios, ang Biblia
nga naghatag katinawa nining tanan, buot usab nga sa imong kinabuhi, imo usab kining madawat. Amen. Kay way usa ka nato nga diin ining kinabuhia nga nagpakadungog sa maayong balita nga inon ta dili makabaton sa dihang anaa kay paghandom sa Dios. Yes, Lord. Amen. Ang paghandom sa Dios usahay mao nay makaingon nga makita nato o masinati nato ang Ginoo. Wala sa atong baruganan, wala sa atong pagkamaambungan, wala sa atong kadato, wala sa atong kawadon, wala sa atong posisyon nga ang Dios mopili kanato aron kita niya himamaton o aron kita makahimamat kaniya. Amen. Ang pagpakighimamat sa Dios mao kining gingon nga sa dihang naa kay balaan nga ekspektasyon sa Ginoo, nakay putli nga ekspektasyon sa Ginoo, diha siya mo pakita kanimo. Amen. Yes, Lord Jesus. Diha siya makikita kanimo tungod kay sa iyang pagpakikita kanimo, hatagan kausab niya, inunta, buluhaton sama sa iyang mga pinili. Dili man managsama ang gasa nga gihatag sa Dios sa iyang mga katawhan, apan ang naghatag sa gasa usara. Hallelujah. Sumo kini ang ato ang hatagan og pagtagad nga diin ang Biblia nagaingon sa libro sa Panultihon, Kapitulo 9, versikulo 10, ang atong ablihon ng atong mga libro, abasa na sad kita sa Panultihon, Kapitulo 9, versikulo 10. Ang Biblia nag-ingon atong basahon. Hallelujah. To be wise, you must first have reverence for the Lord. If you know the Holy One, you have understanding. Ito pa, ang pagtahod o pagbatod o kahadlok sa Ginoo mo ay sinugdanan sa kaalam. Hallelujah. Ang pagbaton o kahibalo sa walaang Dios mao ang pagbaton og maayong panabot. Amen. Atong masabot nga si Jesus mao ang kaalam. He is greater than wisdom. Ang Biblia sumala sa libro sa Colosas Kapitulo 2. Atong basahon ang atong libro sa Colosas. Hallelujah. Nagsulti diha sa libro sa Colosas Kapitulo 2, versikulo 10 atong basahon. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Atong basahon sa atong libro sa Colosas. Ablita sa atong Colosas. Praise God. Salamat sa Ginoo, no? Kapitulo 2 sa Colosas. Nagingon diha siya, Jesus is greater than wisdom. Dato pa kung siya ang labing makagawom sa nga tanan ug ang otoridad, dato pa, watay lain panambiton siya ra. Amen. And you have been given full life in union with Him. He is supreme over every spiritual ruler and authority. Matod pa diya sa atong
Kolosas Kapitulo 2, versikulo 10. Gyatagan kamog hingpit nga kinabuhi diya sa inyong pagkahius sa kaniya. Sa diyang nahiusa kita kaniya, gyatagan kita niyag hingpit nga kinabuhi. Labaw siya sa tanang espirituhanong pangulo ug otoridad. Amen. Sama sa atong mga katigulangan, siya usab ang naghatag og lamdag kanila sa panahon sa gabi o panahon sa adlaw. Sa adlaw, ang pilar sa panganod o ang inunta panganod mao'y nagiya kanila. O panahon sa gabi, ang langit nung kalayo mo'y nagiya kanila. Amen. Inyo nang mabasa, so ako ning ihatag ninyong homework. Sa Exodus Kapitulo 3 siya, pangitaan na ninyo asang bersikulo ha. Inyo nang homework, mga kanakan sa Dios, mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga kasilinganan, kaparintihan, kaanakan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kay nining kinabuhia, kung mingon sila sa atong mga katigulangan, ang panganod mo ay naglamdag nila panahon sa adlaw o sa gabi ang langit nun niyang kalayo, sa imong kinabuhi karon kinsay naglamdag kanimo, kinsay nagiya kanimo. No? So, mangayo kita sa Dios ug kaalam aron ni ana mahibalag ta siya. Amen. Mahibalag nimo ang Dios tungod kay siya pulong nga mianhi sa kalibutan. Siya ang pulong nga gipadala sa Dios dinhi sa kalibutan aron niini atong madungog ang mga butang nga wala nato makita kaniadto. O ang atong nadungog, nga wala nato sad madungog kaniadto, atong madungog karon pinaagi sa imong pagbaton og kahadlok og pagtahod sa Dios. Kay walay laing paagi nga imo kung masinati ang Ginoo, pinaagi sa imong pagtuon sa Biblia og imong mabati ang Dios nga adunay mga pulong nga nakigsulti kanimo. Amen. Amen. Ang pulong nga mianis kalibutan, gipadala sa amahan, mo'y makigsulti kanimo. Ang pulong kung imong basahon, if you study your Bible, you may sense that God has something to say directly to you through the verses you are reading. No? Mabati nimo ang Ginoo nga makigsulti nimo. Kung nagtuon ka sa Biblia, imong mabati ang tingog sa Dios nga doon na siya gisulti kanimo pinaagi sa mga bersikulo nga imong gibasa. Amen. Yes, Lord Jesus. Ug kung imo kining hatagan og minuto, segundo, oras to consider the awesome reality that the God who spoke to our ancestors and created the universe is now speaking to you. Amen. Yes. No? Sa ato pa, tagaan ginato siyang panahon. Sama sa iyang mga tinunan, ngano nahimamat man nila ang Ginoo. Ngano nahimamat nila si Jesus niadtong tungura. Ngano nahimamat ni Moises ang Dios ngadto sa nagdilaab nga sampinit. Amen. No? Nganong nahimamat ni Apostol Pablo sa dihang nahimamat ni Apostol Pablo ang Dios sa dihang padung siya sa Damascus aron siya manlutos sa mga tao sa Dios. Amen. Yes, Lord. Oto nangutana siya, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? No? Umawsad si Pedro, iyang nahimamat ang Ginoo ngano man kanang tanan matubag sa diyang imo gid kanang basahon ganiro nimo ang Biblia. Kay si Pedro ni atong tungura sa diyang nahimamat ni Jesus, miluhod siya dali-dali og nag-ingon, "Depart from me,
For I am a sinful man, O Lord. No? Kadiyang naimamat ni Pedro ang Ginoo. Sumaw kini mga kaanakan sa Dios, mga katawhan sa Dios, mga manahal natong mga tigpaminawan, kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Sa tanan nga nagsunod dining atong tulumanon, magpasalamat kita sa Dios. Ug sa gamhanang amahan kay diha sa iyang paghatag kanatong kaalam, atong masayran nga ang Biblia o ang kasulatan nakigsulti kanato. Amen. Kanimo kanako kung nagpakabana kaniini. Sama sa gibuhat ni Hesus sa diyang nagsulti siya sa minatay. Kinsa ba itong namatay? Ngayang gipabangon sa lubnganan? Si Lazaro. Oh, si Lazarus. Unsay ingon niya? Lazarus, bangon diha. Siya ang nakigsulti ngadto ni Lazarus nga mobangon gikan sa lubnganan. Sa ato pa, nahitabo to tungod kay gamhanan gid siya god. Siya god ang otoridad sa tanan, no? Pangulo, siya ang ingnon ta labaw sa tanang espirituhanong pangulo ug otoridad. Mo ni atong mabasa sa libro sa Colosas kapitulo 2 bersikulo 10. Amen. Sa ato pa, sa imong kinabuhi niining panahon na, usahay ang Dios nakigsulti na kanimo. Apan tungod kay nakulangan ka sa kaalam, mo nang dili ka inunta aktibo ni ana. Di ka magpakadungog tungod kay ang nakulangan ka sa kaalam. Kung ang Diyos karon nga nakigsulti ka na kang inunta kang Apostol Pablo, kang Apostol Juan, kang Apostol Pedro, ug ngadto ni Moises, mausad kini ang Dios nga niya sa atong taliwala karon. Amen. Yes, Lord Jesus. Siya ang nagmugna sa langit ug sa yuta ug ang nakigsulti sa atong mga katigulangan. Siya ang nagsulti ngadto sa usa ka ingnon ta sa iyang mga tinun-an sa diyang naa sila sa balsa ug miagi ang unos, ang dakong unos. Ug yun sa maniyang unos iyang gipakalma. No? Ang pagpakalma sa unos dili to mabuhat sa tao. Panmahimo sa tao sa ngalan ni Jesus. Amen. Ngano man, kay kung imo ra tong gahuma, di ka kapakalma ato. Pero kung ang gahom sa Dios sa ngalan ni Jesus, mao ang imuhang gamiton sama sa gibuhat ni Jesus sa pagpakalma niya sa ingnon taunos, no? Sa ato pa nihunong gayud ang unos. So, sa ato pa ang pagpakalma sa unos sa kinabuhi o sa ingnon ngadto sa mga sasakayan sa mga tinunan sa panahon nga si Jesus nagsakay uban kanila. Sa ato pa gihimo kadto nila aron makita nga si Jesus kauban nila. Di ba? Aron makita nga si Jesus kuyog nila. Maning atong gingon nga ang Ginoo everywhere, no? Ang Dios bisan asa siya. Kay naglakaw lang to kay sa paglakaw ni Apostol Pablo paingon sa Damascus, diha siya. O sa diyang si Juan usab, diha pud siya. Si Pedro diha pud siya. Kang Moises diha pud siya. Sa ato pa, makita nimo nga tinuod gayud. God's presence is reality. Nga naagyud kuyo gayud nimo adlaw-adlaw. Amen. No? So kung nagtuo ka ni ana, you can experience God, no?
as open as you draw near to Him through faith. No? Ma-experience nimo ang Ginoo sa makadaghan sa diyang mo paduol jud ka kaniya. Pinaagi sa imong pagtuo, sa pagampo o sa pagtuman sa iyang kabubuton. Amen. Yes, Lord Jesus. Amen. So ato makita unsa gayud ang Ginoo kagamahanan no. Walay bisan unsa sa ato ang kinabuhi nga di niya mahimo. Kay siya ang nagatudlo kanato ni ana. Siya ang nagatudlo kanato kung unsa iyang gipakita sa iyang mga tinun-an, mausab kini ang ato. Kung moingon siya sa unos, peace be still. Inyo na mabasa sa Marcos Kapitulo 4, versikulo 39. Og diha ang unos minghunong. Diba? Inyo sa nang mabasa sa libro sa Mateo. Ini mga pulunga, kung inyo ato kining tagaan og luna sa atong kasing-kasing. Ato gayong maaninaw nga sa atong kinabuhi, wa gyud malayo kanato ang Dios. Amen. Yes, Lord Jesus. Kung si Jesus nakigsulti o siya ang nanghingilin sa panulay, sa diyang giayo niya ang usa ka tawo nga gipanulayan, sa ato pa, mahimo kay niya ang imo sang pagpakigsulti ang iyang pagpakigsulti kanimo. Amen. Siya nga makigsulti kanimo, sama sa iyang gibuhat sa iyang mga tinun-an, mahimong posible. Tungod kay posible manggayod. Pero kining kita nga hingtungdan. Kung naa ba kitay pasyon ni ana, doon na ba tay inunta doon na ba tay kanang tinguha, no? So gikinahanglan nato nga naa gitay tinguha ni ana. Sama ni Moises. Nagtinguha man to si Moises nga nagdahom ba siya may balag niyang Ginoo? Wala. Pero ang iyang tinguha, nga ano man ang sampinit diha, nagdilaab man na, nga wala man ko'y makita nga kalayo, wala ko'y makita nga, unsa ni? Sunog. Ha? Kasi nakita ang nasunog. Oh, wala siya nakita nga nasunog. So, iyang giusyuso. No? So, ang imong pag-abli sa imong kaugalingon ngadto sa Dios, nga imo usab siyang mas hinati. Ug diri atong makita ang mga butang nga angayan nato nga huptan. Kaysa atong pagkinabuhi, niining kinabuhiya nga iyang gihatag kanato, aduna kitay mga aspito nga atong ma-experience ang Dios. Amen. Ingon nga ang Dios bisag asa, dili makalayo kanato ang iyang espiritu. God is everywhere and there is nowhere to escape His Spirit. Sa ato pa, ang espiritu sa Dios naagyud kanato kanunay. Amen. Whether naa sa langit o sa yuta o sa impyerno, nganuman. Kay siya Ginoo man. And He is a spirit. And we cannot even touch Him nor see Him, but you can sense Him. Maka-experience ka kay masense nimo nga naa ang iyahang presensya uban kanimo. Amen. Yes, Lord Jesus. So, ato makita nga, number one natong hunahon-naon, He is everywhere. God is everywhere. Sa ato pa, He is the omnipresence God. No. Naa siya bisag asa. And is able to manifest His presence. Nga naman. Kay naaman siya kanunay nato. Kung naay panahon nga ang iyang presensya atong mabati o atong maaninaw nga naagid siya, no? Atong tinguhaon ang iyang gahom.
o ang imong hiayang himaya o ang iyang giya. Kay mao kini ang example. Sanglitanan kini o example kini sama sa mga Israelita sa panahon ni Moises nga diin sila gigiyahan sa ingnon tapanganod sa adlawan nga dapit. Amen? O sa gabi nga dapit, ang iyang langit nun nga kalayo, mo'y nag-uban kanila. So ato gayong pangitaon ang Ginoo. Nganuan, tungod sa atong pagpangita kaniya, atong maaninaw nga naagyud ang iyang presensya. Ang iyang presensya nga dili nato ikatandi. Kay diya sa atong pagpangita sa iyang presensya, ug ang atong pagduol kaniya pinaagi sa atong pagtuo sa kini ingnon takalyabi. Inubanan sa atong pagkamatinumanon sa Dios, atong ma-experience ang Ginoo. Unsa may giingon niya sa Santiago Kapitulo 4, versikulo 8. Diba niingon siya? Come near to God, no? Ingon siya, and He will draw near to you. Diba? Kung muduol ta niya, muduol sad siya kanato. So you can experience God kung ang imong kanunayon nga pagpakigilambigit kaniya inubanan sa kalipay o kalinaw o diya sa imong pagpamuho sa imong ingnon ta sincero inasingkasing gayud nga pag-ambit sa iyang presensya. Kay diya sa iyang presensya there is a fullness of joy. Amen. Makita nato kung naata sa iyang presensya malipayon kayo ta. Amen. Matod pa ni David, in your presence, O Lord, there is fullness of joy. Ito na mabasa diya sa Salmo ni David, Kapitulo 16, versikulo 11. So kung buot kita ma-encounter nato ang Ginoo, sama sa atong gipanghisgutan nga mga karakter sa Biblia, o sama ni Apostol Pablo, Apostol Juan, ni Pedro, ni Moises, kani sila mga ihimplo ra ni sila, pero nagdala kini sa kamatuoran tungod kay sila nangausab pinaagi sa ilang pagtuo sa Dios. Amen. Yes, Lord Jesus. Encountering God can lead us to personal transformation as a believers. Ug mausab kita and we become more like Him. Di kita malayo kaniya tungod kay ang iyang presensya mao'y nakaingon niini kanato nga bisan sa nagkalain-laing sitwasyon o sa nagkalain-lain natong kahimtang, matransfer kita ngadto sa iyang imahe. Amen. Bisag unsa pakadagko ang atong mga pagsulay, ang atong mga problema, ang nagkalain-lain natong mga sa nagkalain-laing aspeto sa atong kinabuhi. Ang Biblia maka-assure gayud kanato kay ang Biblia mao ang pulong sa Dios. Ug siya nga nag-ingon nga naghatag kanato nining iyang mga pulong, no? Mao ni siya ang ingnon ta makahatag kanatog assurance. Kaysa iyang mga saad ug ang iyang presensya nga nag-ingon siya kung hain kamong duha o tulo naghisgot sa kungalan na ako sa inyong taliwala. Sa ato pa, kung naa siya sa atong taliwala, sa unsang paagi nga imo lang siyang ingnon ta baliwalaon. Diha ka na ingnon ta sa matag karnugon niya makabaton og kusog sa kanunay o ka ingnon ta kasibot sa pagpakigsilambigit kaniya
sa tibok nimong kasing-kasing kalag hunahuna og kusog. Sama sa iyang ingon ngadto ni Moises, no? Nga sadyang ningon si Moises, Ginoo, kung dili ko nimo ubanan, ayaw lang, dili lang may manlakaw. Pero kay ningon manggod ang Ginoo, dili na unta siya mauban tungod kay nasuko ang Ginoo. But ang Ginoo makabalibad ni Moises. Inyo nang mabasa sa inyong Exodus kapitulo 33, lapangitan ninyo yung mga bersikulo. Inyuhan ng homework. Ayaw mo pagtapol, pagpangita sa inyong Biblia. Kaya ang sama nga inyong ipangita inyong Biblia, mao ka na ang Ginoo makisulti ninyo. Matod pa niya dia, my presence will go with you and I will give you rest. See? Nalimang ka? Ingon siya Ginoo, di mo banan, di nalanggon mo adto, no? Pero sa tubag sa Ginoo, okay, ubanan ka mo sa akong presensya. Ugatagan ko kamog pahulay. Amen. O sa nang giingon niya, nga, mag-uban ako kaninyo hangtod sa katapusan sa panahon. Mateo, kapitulo 20, 28. 28, 20 ba? Basin ako na po'y nabali. No? So, atong siguroon, nga di mabali ang atong bersikulo, atong tutukan. Kay ngano, ang ako lang gipahatag ninyo nga homework, maura inyong tanawon kaayo aron inyo manang makatunan. Ug sa inyong pagkat-o ni ana, may mo kana ninyong itipigan sa inyong kasing-kasing ug bisan asa kamo inyo kanang ikasulti ngadto sa uban. Kapitulo 28 bersikulo 20 sa Mateo. Hantod sa katapusan sa panahon mag-uban ako kaninyo. Hantod pa ni diha. Sa to pa, walay bisan usa ka minuto segundo nga biyaan ta sa Ginoo. Kay ang Dios Espiritu man di siya makitag dili mahikap. Apan kung buot ka nga mahimamat nimo siya, well, pangayua ka niya. Take a moment to consider the awesome reality that God who spoke to our ancestor and created the universe is now speaking to you. Siya ang nakigsulti kanimo karon. Aron diya sa imong nahimutangan unsa kalalom man ang imuhang mga kasinatian, unsa man ang imong ginahambin sa imong kasing-kasing, ang Dios makigsulti kanimo pinaagi sa imong paghihimamat kaniya. Amen. Sama sa atong mga kaigsuunan. Kay sumala sa iyang mga pulong, siya ang sinugdanan ug ang katapusan. Muna yung gisulti ni ngadto ni Juan sa Gipadayag kapitulo 1 bersikulo 17. Nan karon, unsaon nimo siya nga imong mahimamat? Imo siyang himamaton ining adlaw. Sumala sa iyang mga pulong nagtindog ako sa pultahan ug nagtuktok. Ug kung may makadungog sa akong tingog, moabli sa pultahan, musulod ako sa iyang balay. Musaw uban kaniya, mukaon siya uban kanako. Amen. An oras na aron tagaan nimo kini og pagtagad. Kaya ang iyang imbitasyon kini niya alang sa tanan nga nagpakadungog sa iyang mensahe og hatagan niya og bili. Tungod kay ang paghatag og bili sa Dios sama ra nga mao kini ang isinugdanan sa imong kaalam. Amen. Yes, Lord. Ang pagbatunog kahadlok kaniya mao kini ang sinugdanan sa kaalam. O kay sinugdanan man kini sa kaalam, imo usang madawat ang unsang imong mga tinguha. Tungod kay nagpangita ka kaniya, tagaan gyud kaniya. Amen. Amen. Matud pa niya sa Hebreo kapitulo 3 bersikulo 7 ug 8. Busa mingon ang espiritu kon makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw pagahiya ang inyong kasing-kasing sama sa pagsukol sa inyong katigulangan batok sa Dios sa adlaw sa pagsulay didto sa kamingawan. Amen. Nga naman,
Kay matod pa niya sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 2. Kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa taknang akong gikahimutan o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios karon maong adlaw sa kaluwasan. Amen. Nan sa unsang paagiha, nag-ingon ang Biblia sa libro sa Roma, Kapitulo 10, versikulo 9. Unisugid mo sa imong mga ngabil nga si Jesus imong Ginoo sa kinasingkasing mutuo ka nga siya may gibanaw sa Dios gikan sa mapatay nan maluwas ka. Amen. So niini mag-ampo kita. Di nato dugayon kay gamay na lang atong oras so mag-ampo na kita. Yes, Lord. Hallelujah. Og diha sa atong mapag-ampo, sabat lang sa atong pag-ampo. Kaya ang imong pag-ampo mao kanay makahatag kanimo og ingnon ta makabot nimo ang saad sa Dios. Amen. Yes, Lord. Sa mag-ampo na ta, amahan nga naa ka sa langit, Amahan nga naa ka sa langit. sa ngalan ni Jesus, Jesus. aniya midul ako kanimo Dios, Ako kanimo. nga usa ka makasasala. Sa ka makasisa. Inong Hesus, Dong Isus. saylo ako Saylo ako sa tanang kong mga sala Ang mga sala. nga nahimo batok Nahimo kanimo kanimo. sa pulong, Ulong. sa buhat, Buhat. ug sa unahuna. Sarna. Inong Hesus, Dong Isus. ugasi ako sa imong hamili nga dugo, Pili nga dugo. nga giula nimo Ay mong giula. ngadto sa krus sa Kalbaryo. Sa Kalbaryo. Sa tanang kong pagkadautan, Kadautan. gikan sa akong pagkahimugso, Pagkahimugso. sa bakan sa akong inahan, Ang inahan. ug hangtod nining panahon na. Ining panahon. Ug niini Ginoong Hesus, Ini Ginoong Isus. nagtuo ako, Nagtuwa ko. nga ikaw mo'y akong Ginoo, Ikaw may akong Ginoo. ug sa kinasingkasing, Singkasi. nagtuo ako, nga ikaw may gibanhaw sa Dios, Panaw sa Diyos. gikan sa mga patay. Karon dayon Ginoong Hesus, Ang Ginoong Isus. giablihan kong akong kasing-kasing, Kasing-kasing. ug sumulod ka kanako. Sumulod ka kanako. Ikaw na maghari diri kanako. Diri kanako. Ikaw na ang magtudlo kanako Tulog kanako. sa pag-alagad kanimo Lagad kanimo. sa tibokong kasing-kasing, Kasing-kasing. sa tibokong kalag, Kalag. huna-huna, Una-una. o kusog. Kusog. Salamat Ginoong Hesus Ba't Ginoong Isus. sa imong mapulong Imong mga pulong. nga akong nadungog Akong nadungog. ining orasa. Ang oras. Ug dalaygon ka Dios Ikot ka o Diyos. sa pagkaton kanako, paggiya kanako, pagtambag kanako sa tanang panahon. Tanan panahon. Ug salamat Ginoong Hesus sa kapasayloan sa akong masala. At sa akong mga Ug isulat Ug isulat ang akong ngalan sa basahon sa kinabuhi. Sa ngalan ni Hesus Amahan, Isus. ni akong gipangayo, gipasalamatan. Pasalamatan. Amen. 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 Praise Okay, midawat ka naman kang Hesus nga imong Ginog manluluwas. Ang Biblia nagaingon alang niadtong tanan nga nagdawat og nga midawat og mila kaniya giatagan niya katungod nga mamahimong mga anak sa Dios. Amen. Okay, nahimo ka namang anak sa Dios, moingon ako kanimo, welcome to the family of God. Amen. Yes. Ug niini diya sa inyong nang tagsa-tagsa kanay mutangan ang ako mga pag-ampong ang Dios nga tinubdan sa paglao magpuno kanatong tanan sa tanang kalipay ug pakigdait. Pinaagi sa atong pagtuo kaniya aron magpadayon pagtubong atong paglaom. Pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo Amen. nga nagpuyo taliwala kanato. Amen. Sa tanang dungog, himaya, kadaugan, pagpasalamat, ug ang gahom, ug ang gingharian, kaniya ragayod sa buhi nato nga Dios sa ngalan ni Kristo. Amen. Amen. ug Amen. Praise, Akong ihatag ang panahon sa akong kapartner aron sad siya ang motapos. praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Mga kigsunan, natapos na sab ang atong panahon, dinhining atong tulumanon, ang kamatuuran sa Biblia. Mga kaigsunan, dagan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung aduna kamoy mga pangutana o mga kadaugan, mahimo inyo kining ipadala o makasulat kamo sa atong email address beatrice_c91@yahoo.com o sa messenger, pangitaan lang ang Beatrice Canapi. Mga kaigsunan, mga kagilaan, mga minahal na mong katawan sa Diyos, kini ang inyong ubos nga alagad Roger Canapi.
Uban sa akong kapikas biti kanapi, malipayong manamilit nga usab kaninyo, ang grasya ug ang kalinaw sa Dios sa ngalan ni Kristo maanaak kaninyo. Amen. Hallelujah. Ug kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo mapukan ug makatugyan kaninyo nga putli ug malipayon ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas pinaagi kang Kristo nga atong Ginoo ang kalangdon gahom ug awtoridad sukat pa kaniadto karon ug hangtod sa kahangpan. Amen. Ug amen. Ug amen. Hallelujah. Daghang kaayong salamat. Usbon namo. Salamat sa inyong pag-subscribe sa ato ang tulumanon ang kamatuoran sa Biblia sa ato ang YouTube channel. Salamat sa inyong pagsunod usab sa atong live, sa atong radio broadcast, uban sa atong Facebook live. Ug sa uban pang mga Bible study nato, huwag ka mo apil, sulat lang sa inyo sa atong messenger account ug aron ka mo maka-apil sa atong mga Bible study para mapunan pang atong kaalam kay balog panabot aron sa atong pagpangalagad sa Dios dili kita makulangan sa ngalan ni Kristo nga atong Ginoong manluluwas. Hallelujah. Hantod sa sunod. God bless us all. We love you all in the love of the Lord. Shalom. Ano na ba kami gustong i-promote? Gusto ba kamo nga mabati ang inyong mga ideya o mga impormasyon alang sa kaayuhan sa katawhan?